ug karon mga ka-feelings ato na pamation ang mga maayong hunahuna ni Ate Jane nga ika-share sa atong letter sender karon sa iyang mga pangutana nga tinuod ba daw nga kung ang babae magbuntis kung mausab ang kinaiya na ikausaban dinala daw sa bata or kanang kasi nga daning kanang ang bata ang nagsugo so kung tinuod ba gid na so atong kuno pangutana atong pamation ang mga hunahuna ni Ate Jing kay medyo nangatawa mi karon kay naghisgot mi off air nga medyo makarelate siya mga ka-feelings. Mao na agi ingon Ate Will no nga dili gid ta katupong sa mga experience mga sakripisyo sa atong mga ginikanan kung di ta mahimong ginikanan. Yes, tinuod gyud na Ate Jing. So actually sa una kana laging magulang man ta o niya na mga kausaban pero dili lang sa akong experience Ate Will dili lang siya sa behavior kundi sa classes sa mga pagkaon nga dili usual nga ginakaon pero pag magbuntis mo ay hanapon mo ay man makatawa pa ko kanang mga kuan nga pahanapon gyud ka og kanang prutas nga walay liso or unsa pa na dinha nga naapoy uban nga gusto mo kaon pero kinahanglan naay specific kat tawo nga mukuha kay og lain nga tawo mukuha dili pud siya ganahan Naday prutas Ate Jane nga walay liso. naa daw Ate Wilambot og asa na mao nay nakapait no kung mao nay bation mao nay matripan sa kabuntis ang katawanan siya nga huna-hunaon pero nag-exist gyud nga mga ingana nagi mga experiences nga recorded na pod nga mga kuan na apay uban nga bisan dili nila maoy kaparyente or parte sa ilang pamilya mao gyud matripan nay mga ingana og kanilang sa kaning ingon nga pamatasan wala pa koy kaayo ingon nga nabantayan pero naagid gyapon nakadungog ta pero ako mismo sa akong kaugalingon wala ko inaktuhan sa akong experience siguro at Will nakakuan ko na murag nag-sink in sa ako pero after na to Ate Will dili during gyud sa pregnancy no so sa atong letter sender iyang pangutana kung tinuod ba nga mausab ang batasan sa usa ka babae pag magbuntis actually psychology tawag ini scientifically explained no naagid na ibasihan nga pag during magbuntis mao na ginaingon nila tiwil nga ang mga hormones mga usab na uban mag-double up or ang uban mag-fluctuate mao lagi na mag-usab-usab mag-fluctuate ang pinaka-kuryente Ate Jane mag-fluctuate mga ka-feelings labi na sa mga lalaki no mga walay experience or di ba ka mga babae bisan sa mga babae nga mag-wonder nga no ing anak magyud mao na ang scientific explanation no ang hormones sa lawas sa usa ka babae pag once nga magbuntis siya ni mo siguro malikayan nga syempre duha na ka buok kinabuhi ang naa sa usa ka lawas no murag ingana mag-fluctuate mag-usab-usab siya so kana nga pag-usab-usab maupod na muhatod og ingon pa mo drive or mo tukmod sa emosyon sa usa ka babae sa pag unsahay maapektuhan ang decision making unsahay kasagaran gyud sa emosyon na mao na ginatawag nila nga mood swings during man gani monthly period Ate Will no nga pila ra na ka adlaw maapektuhan man gani ang mga paano ang mga mood sa mga babae yes pero dili tanan Ate Jane no oo dili no tanan how much more kung magbuntis so mga na pinaka-explanation no na ay hormone sa mga babae na gitawag nila og magpalaban lagi dayon gitawag og estrogen ba to estrogen og progesterone mao na ang mga hormone level sa lawas sa usa ka babae ang kasagaran nga mag-fluctuate nga mohatag og impluwensya sa ilang mga mood sa ilang mga pamatasan og di nato malikayan Ate Will unsahay maapektuhan ang emosyonal di pa na ay magbuntis nga emosyonal number 1 ang emotional kuan oo na ay magbuntis daw nga para hila nainga na nga gamay-gamay ra nga butang hilakan or sa banadinha o sa mga wala nakasabot or wala ning dangop sa mga kuan sa mga experts or mga kuan gyud nga mga tao kanang sila gyud ang ingon pa pinaka-authorized or mga hanas sa ing ana
kamo sa inyong kaugalingon makaingon gid bong naunsa naman siya basig nasubraan na ni or nakulangan na ni ko sa kapakog, di ba? Na mga kausaban. Oo. So mao gyud na ang kinahanglan nga i-expect sa mag-partner sa mga nagplano din nga mag-bear og child o di ba magkaanak nga usa na sa inyong kinahanglan nga pangandaman nga naagyoy stage sa pagbuntis nga kuan mag-utro-utro mag-usab-usab ang mga Marag sa batasan akong ang mga observation, Ate Jean, mga taman ra 3 months. Nayuban, taman 3 months at they will, pero nayuban, the whole 9 months. the whole pregnancy gyud. Usually Yes. sa mga kuan sa mga ingana naapod na sa Abnormal na sa siya, pagkaon at will. Di ba nayuban nga gusto mo kaon unya pagkahuman kaon isukarapod na mga changes. Pero pag abot sa kuan sa nganing sa mga hormones sa behavior sa mga pamatasan usual first 2 to 3 months. First trimester ra. Ang uban mo abot pa og second trimester up to 6 months na niya nga daladalahon. Pero naagi uban nga maka-adjust ra pod og dali labi na sa mga kanang open-minded siguro nga mga partners. So sa atong letter sender giingon pa nimo nga dinala pero daan na lagi nga maldita. Ni samot siguro Ate Will sa iyang experience. Nadugangan. Oo. Ni samot during pagbuntis. Tinuod ang giingon sa imong inahan nga sabta. Actually maunay pinaka best man siguro nga ma-considerar nato bisan dili buntis Ate Will no kanang pagsabot gyud sa usa ka sitwasyon. I mean dili man siguro mag-grant or ingon pa nga magkalayo ang huna-huna sa usa ka babae kung wala po'y ingon nga ikasaway or mga kasi output Yes, ang lalaki. Nanagay diferensya sa hunahuna sa usa ka babae kung mukalit lang pod og kuno. Kung wala kay gibuhat Kung na wala'y kasi unya gibuhat, mo galit-galit na yes. kana gid ang kinahanglan Oo. nimong address. Pero imo sang i-assess pod ang imong kaugalingon nganong ing-ani man ni siya nganong daghan man og bawal. Sa mga na-explain na nato previously, ang usa ka tawo og naay mga trauma sa previous niya nga experiences. Ang trauma dili lang na ma-consider nimo nga kanang heavy gyud no nga kanang naagi pang hitabo nga medyo naabot siya sa kahimtang nga delikado na apo emotional trauma Ate Will no kana pang murag gidala-dala ra nila wala sila kabalo nga grabe na da ito ang impact mao nang magka-trust issues na anay mga butang nga gamay-gamay ra bisan og ginagmay ra nga bikil medyo apektado na sila dayon. kay na ay mga experiences Na may nakapundo. na ay mga experiences nila nga maoy murag maoy naghawid sa ilaha nga pag once makitaan nila or mabantayan nila nga murag ing-ani gani ni paingon magpanik na dayon sila. So mao na ang kuano usa sa kinahanglan nimo nga kuanan nganong ing-ana man siya ka strikta or unsa ba na dinhaa. Ang pagsabot gyud na ang pinaka best siguro nimo nga mabuhat karon during pregnancy pa og siguro anam-anam pod nga pagpakig-istorya. Kinasing-kasing nga pagpakig-istorya nga ipasabot nimo sa iyaha nga kuan na siya katungod oo isip mag-asawa na mo pero dili pud unta ibutang sa punto nga mubati na kag kapitlok kay di ba bisan siya siguro ang ibutang sa imong sitwasyon nga higpitan nimo mo kuan gyud mo reklamo gyud siya mo alma gyud siya pagkawan sobraan na pod kana bang Yes. may kuan may mga bawal pero timbang-timbangon sa or di ba ka istoryahan ninyo or hisgutan ninyo kung anong kinahanglan nga ing-ani or kinahanglan nga magkuan tagamay magpahawag tagamay sa bakos di ba na may nga nasubraan kay Yes, oo nga kinahanglan istoryahon gud kung unsay mga issues kay aron masolban. Yes, kanang pamaagi nga mag-inistoryahay mo sa sakto nga timing, maayo nga mga mood o ingon pa kanang relevant pud gyud Ate Will nga panahon no dili kay dugay ra matong nahuman nganong karon pa man ka ni react. gi brought up di ba murag ma-question pod ang usa sa iyang kaugalingon unsa may naghanap ra man siguro ni bikil di ba Oo, murag oo. something ingana sa perfect timing unya maayo ang mga mood unya kanang ang approach malagi pod no ang pag-open nimo sa usa ka topic nga hinay-hinayan nimo og syempre i-consider na pod ninyo as parents no nga dili maayo nga magpabilin ta nga ingani kay
mamahimo na tang ginikanan. Dili maayo nga makasudong ang atong anak nga magsigira tag ergo, magsigira tag Yes, lalim. dili maayo gyud no. Nga murag mga immature. Maog yun. Mao na siguro kinahanglan ni mga kuanan. Og para sa ako, dili siya ingon nga solusyon nga mubiya ka. Oo, tinuod na akay valid nga reason nga mulikay na lang ka para dili ka makapasakit. Pero mao lagi na ginaingon nato diri sa makadaghan nga higayon nga dili solusyon ang pagbiya. Unless kung gibuhat na nimo ang tanan nga butang na ana kay taas nga pailog nga imong gihatag nga wala gihapon gipahinungdan. Siguro din makaingon Yes, ka nga correct gyud, enough Ate na Jane, to. no? Pero kung wala pa kay approach, wala pa kay nabuhat nga kuan sa iyahaon nga mo surrender dayon ka, dili pud siya maayo. Kay kasagaran sa mga ingana nga dali mo surrender, pagmahay ang makabuot pag abot sa kaulahian. So manghinaot ta sa atong letter sender nga maminaw sa tambag sa imong inahan og mangayo pa og mga other references, mga referensya sa uban pa nga mga bana sa uban pa nga mga amahan kung yun sa nila paghandle ang na magi halos pare-pareha at will nga sitwasyon. Yes, so da pareha experience no. Unsay Dito mga- siya makahanap og mga ideya. Yes, unsay mga pamaagi unsay sakto nga approach og ingon pa unsay pinaka unsa man na mga moves nimo nga kinahanglan nimo nga makatunan aron makalikay sa tension or sa kagubot during motokar. Butang na lang nga motokar ang kuan. Delikado permi mo tukar. So mo ora ta siguro ati wala ko i-share sa atong letter. Yes, salamat Ate Jane inautong tanong nga nakakuha si Bubong og mga pagtulon. Anog nasab ko ikadugang sa ikasulti na ako ni Bubong nga tinuod na no nga ang babae kung magbuntis na adyoy kausaban pero naapoy as es kanang dili apektado walay changes tungod sa iya po na no iya po nang kanang kaugalingon nga kuan sa body niya nga nag-maintain ang iyang hormones walay changes sa iyang ang function sa iyang mga hormones at Jane kuan siya maintain kung unsa ang naa sa iyang lawas apan mostly ang mga babae na agi changes sa behavior tungod mo lagi to giingon ni Ate Jane tungod sa pag-fluctuate sa mga hormones so tinuod na nga ang mood swings gyud apektado no matinga ka nga karon nagkatawa pa na siya na sunod kadali-dali lang na kalit na baliktad nagkasuko or naghilak na nga nagkatawa pa man unta so di na ikatingala unta sa mga bana nga naka angkon og asawa nga inaana kay normal na no nga panghitabo normal na sa usa ka babae nga magbuntis na labi na gyud Ate Jane nga murag mo taas pod ang ko emotional sensitivity sa usa ka babae Labi na og yes, feel nila ati will dili nga, safe. So diha ni mo sabton mo nagingon nga ang ubang mga bana dili kasabot no kung magbuntis ang ilang asawa. Apan kinahanglan gid na nga inyo sa labi kanang yung pagbuntis dili lalim. Ang uban gud Ate Jane mahadlo kanang naa sila'y kahadlok sa unahan no kung labi na sa madunggan nga kuy sakit ra bagid kaayo mga Yes, na kanang sa uncertain man paglihoy. yun. Oo daghan sa agbation naon niya ang ang pagpangiram man na no sa atong common nga language nga gigamit sa ina paglihi Okay. o pangiram sa amo o Bisaya Nikalit ko question. so mo na giingon nga lahi-lahi nay maglihi nga mo to giingon nimo nga mangitag prutas nga way liso Pagkaon ang trip. mga pagkaon ang trip na pag-abot kung naana di na mo kaon di ba Gihago-hago ra yes gid. gihago-hago ra na imong mga asawa na napoy nagsigir kasuko parehaan ning imong asawa karon sa letter sender nato nga sobrang kaisog nga gusto na lang paako na siya Ate Jean na inana Ate Jean Ikaw ang nga gipangalaan ni yes kanang mingon nga ang bana ang gipangalaan mo na nga gusto niya nga mutanaw siya ang bana nga naghilak or kanang something ba nga Masuko. yes masuko kanang inana so ikaw bana kung inana Napamay gani Ate Will ang uban ang mga bana ang magsuka-suka ang Oo, maghaya. kanang lakaran daw. Lakaran Oo, daw. Ayaw pagpalakan mo mga bana sa inyong asawa kay kamo daw ang Kamo daw mag-antos. maglihi. So mo na inana daghan bation nga nagkalain-lain no sa usa ka babae. So mo nag nga hormonal changes. So dili pareha. So inaana Sir Bobong no kung human yung panganak so imong panidansa kay dili insakto mo correct si Ate Jane nga dili solusyon ang pagbiya kun dili istoryahan ninyo ang inyong problema
no, unsaon pagsulbad kay may umaabot nga anak na unya nagplano na dai ka nga mulayas nga ining mga anak kundi siya maotro so dili maayo ang imong buhaton kung magpadayon ng iyang batasan nga inana so mas maayo siguro kuan siya Ate Jane magkuha siya mangayo siyang tambag sa uban mangayo siyang kanang mga labi na gyud kuan daw healthcare professional ang imong kuhaon sa pagkakaron nga unsa nganong na inaana siya nga dili man unta tinuod mo nagingon nga maldita siya daan apa na na sobra na karon na dugangan so hinaot unta Sir Bobong nga imong makutluan ang among gi hatag ni Ate Jane nga mga pagtulunan sa usa ka buntis nga babae nga di gid kalikayan nga naagi inaana og kinaiya. So hinaot unta nga nakahatag mi karon ning kahaponon dili lang sa atong letter sender ug sa tanan nga mga bana nga kanang mopay kuan adjin mopay pagsugod o wa pa ni buntis ang ilang mga awareness asawa. Ate Will. Aware na sila nga inana ang mga kinaiya sa usa ka babae nagyoy changes. Ate Will medyo dili sakto sa ilang kuan Ilang buwan, ang uban magawas pod na. magawas og ahat nga dili pa ingon pa dili pa tigpanganak dili pa kabuwanan maunay kasagaran rason nga miscarriage labi na ang pinaka kuan gyud crucial first trimester 1, 2 og third month na sa pagsugod sa pagbuntis mao nay pinakalikayan bisan man gani kaugalingon ra nga lihok Ate Will angay nga magamping ang usa ka babae ang usa ka buntis labi na sa mga partners kamo gid ang mo assist o magpaluyo sa kung unsa man ang ginbuhaton sa inyong mga asawa para mahimong healthy ang inyong mga di pud siguro mo manghandoy or malipay nga mulugwa inyong mga anak nga naay gipangbati mag-antos sa sakit sa buot nga magtan-aw maghuna-huna ug makakita ka nga mag-antos ang bata so karon padayon ta sa pagbasa sa atong napiling quotes for the day gikan sa married.com nga sinulat ni John Eleanor Red nag-ingon true love is not about giving up when things get difficult it's about fighting for each other and believing in the strength of our bond so gamay lang pagpahalapad Ate Jane. Yes, Ate Will as noted na makaingon gid nga dili na tumatawag nga tinuod ang gugma kung gamay ra Full verse for the day nga gikan sa sulat sa 2 Corinthians kasulatan nga ang tao kung mabiya sa pagpakasala ug magbag-o sa iyang kinabuhi siya makadawat og bag-ong kinabuhi nga gikan sa Dios kay pinaagi sa pagkinabuhi nga Kristohanon iyang madawat ang pagkinabuhi sa mga Kristohanon so mo nagaingon Ate Jane nga born again so maura to mga ka-feelings ang atong episode karon ning kahaponon hangtod na lang sa sunod nga mga adlaw ug uban sa atong ate sa kahanginan. kini si Ate Jean O kini si Ate Well ug uban sa atong control nga si Engineer Primo Flores. Salamat sa inyong pagpaminaw ug dalaygon ang Dios.